Alam mo kung dali ay wa man gihapon siya. Kalas ra kong oras. Dali mo to siya mag-agian. Uy, aha na mukha to siya. Naman ako makita. Ginagawa mo. Alam si mama oh. Busy ka siya ba? Nainis akong bakla dito ba kay kung crush ba mo labay ba ito dito ah. Sige natin ako makita. Gusto ba ko makita sa iyo? Agay! Mapri! Kung bakla ba ibi. Dalo na ako nagpakilas kay Ginagawa mo. Mapriso ka. Banyak akong crush. Nagpansin ako kung crush din ni Boy kaya labay-labay ako to sa dalawa. Mapriso ka. Man to si Chloe. Well, naman to siya diha ganina. Nawala man. Ano ba? Paita, kung bata, alagan, makiasa na ka to. Palit unta kong sabon ba? Saan man ako? Lapar ba ko karon na? Batay itong bata ka. Kanina ako din kung crush pag ako nila Boy. Kasi yung kung oras ani ay wako manilabay. Asa ka to siya? Pangita nila kung mama wako gyapon siya. Sige lang magpaabot ako din hike. Kita na dito na to siya. Ay, basi dugay-dugay pa to siya. Nagulat lang ko dahil ni kay gusto biya ko makita sa iya. Agay! Iyo? Mapriso ka. Taon ko na akong bata ato dito. Wala, butid ko anong bataan ba? Alam mo kung ako dahil ay wa man gihapon siya. Kalas ra kong oras. Dali mo to siya mag-agian. Uy, aha na mukha to siya. Naman ako makita. Daga na kiglamok na. Ay, wala man siya. Uy, sige lang, sa sunod adlaw na arto siya. Kira makita na bitaw to na ko siya ugma. Ulit na ko pangita ako ni mama. Ay, dagan ay. Hanga kaayo. Mantig di ko kasabaan ni mama. Asa man kagikan bata ka ha? Ganina ako nangita nimo. Ay, dito ramugod ko sa gawas man. Nagpahangin-hangin ra ko ba? Ay, hanggang ganina ako nangita nimo. Galit sa punkaw. Ganina rin ako nung laba. Lagan kaayo. Hindi na matay.